Mga kapanyawan, oras na aron makakaton kitag dugang kahibalo ug kaalam. Aron kita maluwas sa mga balatian ug makaangkon pa kita ug mas natural nga pamaagi aron sa pagpahiuli sa atong kalawasan. Ang SED Marketing, ang tiggama og tigapadapod sa mga produktong herbal nga napamatud-ang makatabang sa atong kalawasan. Sama sa SED Panyawan Plus, Mangosteen, Luyang Dilaw and Panyawan, SED Panyawan Garlic Capsule with garlic, banaba and panyawan, SED Cogon Herbal Capsule with cogon grass, banaba and makabuhay, ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang mga SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. Karon magatanyag kanato sa usa ka pinasahing tulumanon. Ania na ang Knowledge Power. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Knowledge Power sa hugyawan sa SED Panyawan. Tulumanong dalit kanato sa SED Marketing. Mga kalaigsoon, welcome sa atong pagpanaguban karon. Ano yan po kining atong hugyawan sa SED Panyawan. Ang tulumanong hatod kanato sa SED Marketing. Ang tigama og tiga po sa mga nagunang mga produktong herbal nga tinuod gayud nga dunay pagtabang sa atong mga kalawasan. Ang mga produktong napamatudan mao kini mga kalaigsoon kining atong SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic ug usab kining atong SED Cogon Herbal Capsule. Mga kapsulang nagaangkon sa gahom sa panyawan nga tanom. Ang panyawan mga igalaigsoon na pamatud-an kini nga doon na kini mapait nga klase nga sangkap or kini nga bitter principle nga kung tawagon kay Columbine. Nga din mga igalaigsoon mao kini ang nagahatag og tabang sa atong panglawas kay kini nga atong lawas mga igalaigsoon isip Pilipino mahiligon man kita sa mga butang natong mga pagkaon nga mga matamison o baka kining mga pagkaon nga maparaton. Kulang kita sa pagbalanse sa ato ang nutrients sa atong lawas and pinagi sa kanunay nga pag-inom sa ato ang mga produktong herbal sa SED Marketing sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic ug SED Cogon. Dako kining ikatabang kaayuhan sa atong mga kalawasan. Ilabi na katong mga kaigsunan nato nga dunay mga ginapanghambin nga mga balatian susama sa high blood pressure, pagtaas sa ilang sugar level, kanang pagtaas sa ilang bad cholesterol sa lawas, adunay pilit nga dugo, adunay mga problema susama sa goiter, adunay problema susama sa urinary tract infection, pagtaas sa ginatawag nga problema sa bad lipids, no, kini ginatawag nato nga mga fatty nga mga butang nga gikan sa mga fatty foods, no, nga makuha nato ang pagkadaot sa atong lawas. Maayo kayo ang ato ang mga produktong herbal. Gikan kay gikan sa imong dugo ngadto sa imong mga internal organs pagatabangan, pahimsugon ug usab tagaan pa kag insaktong depensa tungod kay tagaan ka og pagpakusog sa imong immune system. And of course, sama sa naandan kauban gyapon nato ang ato ang partner sa health nga maghahatag og hubad sa mga klase-klaseng mga problema sa kalawasan. Aniya na po si Sir John alang sa tuang segment nga Knowledge Power. Sir John! Hello, Sir Rick, no? Sa tanan ng mga tupaminaw. And of course, yes, sa atong mga kaigsunan karon nga nagpaminaw si Sir John usa kini kaigsuon nato nga dunay taas nga kasinatian sa pagtabang sa mga maayong panglawas sa katawhan. Usab aniya karon sa ato ang hugyawan sa SED Panyawan alang sa mga paghubad sa mga klase-klaseng mga problema sa kalawasan gumikan kay kining atong health. Daghan kay tagpangutana ilabi na mahitungod sa mga balatian and si Sir John siya mo'y muhatag kanato og understanding, siya mo'y mo pa hibalo kanato no muhatag og information alang sa mga balatian. And of course karong adlaw Sir John atong paghisgutan kining usa ka matang sa peligro nga klase sa balatian or kaning kondisyon nga diin aduna nay pagbara ang mga ugat sa imuhang kasing-kasing kini atong kasing-kasing daghan man kini siya ugat, di ba? And posible nga mabarahan kini tungod kay taas na kita og cholesterol sa lawas, wala kitay pag-amping, wala kitay paghunahuna nga kining atong kasing-kasing importante kini nga organ kaayo sa atong mga kalawasan and nagkutay niini ang milyon ka mga klase sa mga ugat-ugat nga gagmay kaayo. And posible nga kung kana mabarahan makahatag og problema kanato. Atong paghisgutan karon Sir John kining ginatawag nga atherosclerosis. Tagay ko tag gamay nga info may tungod aning ginatawag nga atherosclerosis. Go ahead Sir John. Ato no kaning atherosclerosis no Sir Rick no usa ni siya ka kondisyon kung asa ato ang mga kaugatan no ginatawag natong athero meaning kaning atong ugat ang sclerosis katong pag
pagkipot no tungod manggod ni ana no ma-cause kini og uban pang mga balatian din sa tuang lawas. Kining atherosclerosis kondisyon kung asa nga ato ang pagdagayday no sa dugo dila sa atong kaugatan maglisod tungod kay nagakipot ni ubay-ubay ka mga rason no Sir Rick no kung anong ang atong mga kaugatan nganong mahimong kung kamay sa no mo ana imbis nga katong normal nga kadako so kung matanawon sa mga mga kaigsunan no nani kadako atong ugat sa atherosclerosis nagahinay-hinay siya kagamay no so ang pagkagayday sa dugo na nagaagi din na nag-flow is very minimal so tungod ni ana no atong ginaingon nato kanina atong apil na din na sa katong mga tinatawag natong atherosclerosis is katong ginaingon ni Sir Rick kanina atong mga nabarahan na ugat din na sa atong kasing-kasing o kaning coronary arterial diseases no kaning CAD usa na siya ka klase ni anang atherosclerosis ang uban ana ng mga kaso tungod man gud na sa pag-increase ato ang ginakaon no kaning ato ang tambok nga ginakaon kining cholesterol kining pagpanigarilyo paning pagkinom o kaning mga makahubog no kini na mga habits no strict is muna siyang nungdan kung ano ang usa ka tawo no makasinati kung kining ginatawag nato na atherosclerosis o kaling pagkipot no sa kaugatan sa iyahang lawas kana sa Sir Rick. Ang pag-angkon ba sa mga bisyo susama sa pagpanigarilyo, pag-inom sa mga alkoholikong ilimnon, dako ba kinig factor para kining atong mga kasing-kasing makasinati ang ginatawag nga atherosclerosis? Siyempre no, pagwas magud no na mukipot magud ang atong kaugatan tungod ni ana Sir Rick no. Ang atong kasing-kasing kinahanglan sab siya no o kining nutrition, kailangan og oxygen no. Pagwas nga magkipot magud ang atong kaugatan, minimal ang dugo nga modagayday. No? So kung minimal ang dugo nga modagayday, walay oxygen, walay nutrition nga moabot no dito sa ato ang mga cells o tissues. So, dako ang epekto no sa mga wrong habits no, mali ang putay. Labi na ni kaning ka matulog, kaning mga mali na mga bisyo no. Dako kaayo ni siya epekto dito kay tungod kining atherosclerosis actually naay mga cases ani nga reversible pa no in the earlier na stage. Pero pag once nga grabe na ang plaque yung tag-plaque meaning kanang mga nagdikit no kay ana tong ugat no naay mga nakadikit din na sa tunga no na mga tambok mga LDL no na nipilit din sa surrounding inner lining sa tong kaugatan pagwas nga no dagdagan na kay na niya magtipot na lisod na kaayo na siya tanggalon no so muagin na og surgery ang usa ka tawo no so kung tayo example ang yang heart no ang kaning coronary arteries niya apektado Sir Rick no kanya na atherosclerosis dito no ang ginabuhat niya na is kinahanglan magpadaloy ka dito og usa ka wire no sa para niya na siya balon para magpadako lang niya ang ugat so katong inanin nakakipot pasudlan dito marag balon para budako padakuon niya ang ugat mubalik sa original niya na nakadakon importante kaayo nga magpapiling unsa ba tawag ana kaning hawang o kaning hapsay no ang kaning agihanan sa dugo no kay kung kita common knowledge mo na no sa mga tigpaminaw na to no nga ang dugo is mo ni siya ang nagdala sa tong kinabuhi no so nadinatanan no kinahanglan nato nga aron nga mabuhi ta once nga dili na makaabot ang dugo sa mga tissues o cells dako kay impuruhan o mubid na ang mahitabo no ang mamatay siya matay ang cells no so aduna tay mga tawag na itong na infarction o pagkamatay sa mga cells no labaw na sa itong kasing-kasing mo nang ginatawag ito na myocardial infarction no Sir Rick no nga makakos of cardiac arrest so sa tissues lang siya na namatay no o na mga dead cells no sa tuang heart pwedeng ikamatay sa tibok system sa tibok tawag yun mismo no so nakadako ang mahimong epekto no once nagsugod lang siya dito sa mga bisyo, nagsugod lang siya dito sa mali na mga habits na nagkaroon ng atherosclerosis o which later on nahimo siyang cause sa death sa usa ka tawo.
Muna ginaingon mga higalang igsoon nga mag-amping gyud kita sa ato ang mga pag-choose sa ato ang kinabuhi, no? Kay bisan pag kining pagkaon lamang sa mga fatty foods, ilabi na kining mga mamantikaon nga mga klase nga mga pagkaon nga gikan sa mga hayop, no? Susama ning mga tambok sa baboy. Makahatag yun kini siya og peligro gihapon sa atong lawas kay kini nga fats, klase nga fats, sobra kini ka dili maayo para sa atong mga lawas. Ilabi na kung kini atong pasubrahan. Susama gyapon kana sa pag-angkol nimong bisyo, makahatag gyapon kana og dili maayo sa atong panglawas. Sir Jan, unsa man nga maayo nga mga klase nga mga said Panyawan products ang angayan natong tumaron para matabangan nato kining atong lawas nga maka-prevent sa pag-angkon sa atherosclerosis? Naman tay mga lifestyle disease buster, no, na product, no, mo kining said Panyawan with garlic. Kining atong said Panyawan with garlic, no, mo gina tong pangharong, no, din sa atong mga lifestyle diseases amo na ni sa mga cardiovascular system o kaning ato ang metabolic nga mga kuano sa labaw na ning diabetes o kining atherosclerosis, high lipid, no, kaning hyperlipidemia, kining high blood pressure, mga cardiac problems, mga TAD, no. Apil na din na itong atherosclerosis, so Sir Rick, no. So nindot din kaayo ang combination, no, sa Panyawan, sa Panapa, plus kining garlic, no, kaning ahos. Kay noon na nakadaan ng ahos na nagakontrol din siya dito sa katong contraction sa itong heart, makatabang siya dito sa katong paglusaw, no, paglusaw ang Panyawan, makatabang sa paglusaw dito sa katong mga asukal o mga tambok nga anaa din na sa pagkatan. Siyempre, no, 100% nga natural. So, plant-based, 100% na high in HDL, no? Okay, so og mga fibers, no, nga makatabang dito sa paglimpyo, no, katong mga kaugatan nga napuno ng tambok, no. Maglimpyuhan na niya yang masilhig, no. Matabangan niya tong ato ang mga high density lipoproteins nga tanggalon ang mga dikit na mga bad cholesterol ug madalon niya ngadto sa ato ang atay. Kaya once na madala niya sa ato atay, magamit na to as energy, no? Okay, so kana to mga higala, no, nindot tayo nga i-maintain na to ni labaw na tong mga dunay mga pamilya, no, nga ang iyahang pamilya is na sila diabetes, ilang gidikanan diabetic, no, ang ilang parents na ay problem sa heart o na ay tawag na tong mga bisyo, no. So bisan kita mga batan-on pod, no, nga 100% o 99%, no, nga makasinati o makaangko ni ining mga family disease, no, mga hereditary diseases, no. Kinahanglan pod nga ginaawag na to sila nga mo-maintain na sila og sugod niya ato mga produkto sa market. Okay. So mga kaigsunan, hinauton ta nga nanapunog mo'y nakatunan sa ato ang hugyawan sa said Panyawan, pinaagi sa ato ang isuon nga si Sir Jan nga naghubad karong adlaw mahitungod aning problema sa ato ang mga ugat-ugat sa kasing-kasing nga posibleng masinati nimo kung ikaw mag-abusar sa imong lawas ug wala kay pagunahuna sa mas maayo nimong health, no? Kining ginatawag natong atherosclerosis. Kaning atherosclerosis kung ato kaning hubaron sa pinakalabing simpleng binisaya, bara sa ugat sa imong kasing-kasing nga hinungdan nganong ikaw makasinati sa ginatawag nga high blood pressure, posible pa kang ma-stroke, no? Mo ni mga posibleng masinati nimo nga mga kondisyon or mga balatian or mga kahimtang nga ma-achieve nimo or makuha nimo kung ikaw mag-abusar sa imong lawas. Mo na ginaingon mga higala isod nga angayan gayud nga tagaan jud og pagtagad kining atong lawas ug dili nato pag-abusaran. Sir Jan, wala namang kinaigong oras ug panahon. Nagapasalamat usab kami kaninyo o kanimo nga nakauban kanamo kay nahubad na pud nato ang usa ka matang sa balatian nga hinaoton ta nga kaning atong mga listeners and viewers nakakat-on na pud karong adlaw. Salamat kay Sir Rick, no, sa imuhang chance, no, nga gihatag ninyo sa said marketing nga maka-share gid gyapon ta og mga ako ang kasinatian may tungod sa mga balatian yung kinahamgin, no. So unta, no, padayong pagyapon sila sa pagsubaybay, sa pag-like, no, ug share sa atong mga siyempre sa atong mga wala pa nakadungog, no, sa atong produkto ug siyempre sa mga gusto pang makaibalo pa sa atong mga itong gina-share dito sa may tungod sa tiyang paglawas. Salamat kay Sir Rick. And sa ato mga kaigsunan nato karon nga gusto makakat-on og mga panibagong mga klase sa mga pagtulunan sa health,
no, i-subscribe ang ato ang YouTube channel and of course kaning ato pong Facebook account, no. Hinauton ta nga mapadaghan nato i-like and share ni siya para mas daghan pa sa ato mga kaigsunan ang mga kat-on sa mga bag-ong impormasyon kaalam mo kay balo sa mas maayong panglawas. Kini si Mr. Panyawan nagaingon daghang salamat sa inyong paglantaw and of course at ang ilang gihapon kini kanunay sa sama gihapon nga platform. Hinauton ta igsuon nga ikaw makaangkon pa sa mas maayong panglawas gamit ang mga produktong herbal sa SED Marketing. Kay sa SED Marketing kini tatak magaling. Inyong nabati og nasaksiyan ang atong talagsaong tulumanon nga hatod kanato sa SED Marketing, ang knowledge power sa hugyawan sa SED Panyawan. Kauban si Mr. Panyawan ug si Sir John. Tulumanong hatod kanato sa SED Marketing, ang tigama ug tigapudapod sa SED Marketing products. Sama sa SED Panyawan Plus, SED Panyawan Garlic Capsule, SED Cogon Herbal Capsule ug ang SED Liniment Oil. Apil pa ang SED Celebrity Soaps, ang SED Celebrity Beauty Soap ug ang SED Celebrity Kojic Soap. At ang ilang gihapon kini nga tulumanon aron kadugangan pa ang imong kaybalo alang sa pag-angkon sa mas maayong panglawas. Hangtod sa sunod nga higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw ug pagpaminaw.